Wala matud pay aplikasyon alang sa interim release ngadto sa nasud Australia si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Kana ang gipaklaro ni Vice President Sara Duterte human migawas ang mga report nga gibalibaran matud pa sa Australian government ang pagdawat kang FPRRD. Ang bise nakadawat sabog email gikan sa gingong representante sa usa ka departamento sa Australia. Ani report ni Argil Relator. Samtang ginahulat ang desisyon sa International Criminal Court labot sa hangyo ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte alang sa interim release, migula ang impormasyong wala matud patuguti sa nasod Australia nga dawaton si FPRRD o galing maaprubahan ang iyang interim release. Gibutyag sa iyang anak nga si Vice President Sara Duterte nga nakadawat siya og kopya sa usa ka email nga giingong gikan sa representante sa Australian Department of Foreign Relations and Trade. Apan pagpaklaro sa bise. First off, I'd like to clarify that the defense team of President Duterte never reached out to the Australian government to discuss about his interim release. There is no application of former President Duterte for interim release in Australia. Gikumpirma sab ni VP Sara nga wala sa duha ka nasod nga wala ginganlan sa dokumentong gisumite sa Defense Council ni FPRRD sa ICC ang Australia. Wala sab matud pa masayod si VP Sara kung anong dunay samang email labot sa interim release ngadto sa Australia. Wala sa matud pa sukad kini nahisgutan tali sa Australian government. Wala sa intention nga mag-apply og interim release ngadto sa Australian government. Ang na-mention ko lang naman sa previous interviews ko is that merong list of countries na sinulat ang defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kung saan nila iniisip na pwedeng mag-apply ng interim release. But hindi yung lisahan na yon ay hindi in-applyan ng interim release. So it is wrong to assume na because there is a list, there was an application for interim release to all the countries. Wala sa matud pay nakahinabi si VP Sara nga opisyal sa Australian government dihang miadto kini sa milabay nga semana sa Australia diin mitambong siya sa gipahigayong Free Duterte na rally sa Melbourne. Samtang karong wala pa nakapanumpa si FPRRD isip Mayor-elect sa Davao City. Sumala sa bise, mahimong acting mayor si Vice Mayor Baste Duterte. Una nang gibutyag ni VP Sara nga wala nila nahisgutan sa iyang amahan kung paunsa kini manumpa isip mayor sa Davao City. Una na sab magisulti sa DILG Davao City nga sundon ang law of succession sa susamang sitwasyon kung asa ang vice mayor ang mahimong acting mayor. Apan wala pa matud pay gipagula nga guidance gikan sa DILG Central Office sa maong sitwasyon sa Davao City. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.